O karon may gala ang atong magtatampo. Taga na ito pagdagat, pinagakinis usa ka ilong ta babae. Papatawag lang siya nga ng balandra. Kinagibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. May gala, atong pamation, ang atong sender, si Balandra. Kini akong problema, dili gyud ni ako, sa ako ning bana o sa iyang mga igsuon. Walo na sila ka man nagsuon dana sa akong bana o kay asawa lagi ko, maproblema gyud ko kay maapektuhan man mig appeal sa ilang kagubot. Pero enro gyud masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Nasasaktan ako, of ko! Sawa ba ning manay ay ngo pang Pasko. Lolo ka maumbaikog. Nanaig-laing nagbuyo. Ay, animal kay ay. Murag ako gipadungog-dungog aron da. Karon lang ka, ibutang na kung akong kuan gidabi. Karon lang gyud ka. Kanang simod nimo nga murag naglambi lang, ha? Imo jud kog sukdon da. Kita jud kag gubot-gubot ani. Sige, sige. Oy, Brada, asa ka? Butang ko rin mo sista saog. Asa ka? Si sista mo ko sista god silhig man eh. O, silig na na. Tula ko'y sulgon agaton. Ha? Gusto sila gubot? Pwede Gubot, ha? Kanta ni. Kisay kontra ni mo. Ay, kanang naanas pikas kwarto. Sa ilang mo ni Andres? Dili si Manoy Andres ang akong tuyo. Kanang iyang asawang impakta. Sa tanang mga impakta, maurang giday batik ignaw. Ha? Ipasingitan jud ko nga wa man ta ko maghilak ko siya. Iusam na ka? Ay nagkanta-kanta ra ko nga re. Ipasingitan man gid ko. Nagsaba-saba kuno ko, may kuno kong diabag. Nanaygon kuno ko nga way Pasko. Wa kuno ko'y kaikog. Ikaw ni giingnan ka? Hala, tinuod wa siya mag-mention og ngan, pero klaro kay nga ako gipadungog-dungog niya. Uy, nagtungo siyang sibugan ako siya. Dili. Patyon ko. Patay ko, patay. Patay na. Nayati na. Oy, Balandra, oy! Balik na rin, oy! Hoy, Balandra! Ngayon ako tungod silang kwarto. Hoy! Hoy! Babae impakta, gawas niya. Mag-istorya ta. Bigay! Gawas na animal! Gawas na, oy! Hoy! Oh, ngano ka? Kaisugod taon ni mo, day. Kisay mo kontra? Pangutan na pa ka. Ikaw! Oh, ngano? Sa akong atraso ni mo. Ano pa singit-singit man ka? Mura na ba dihag mag-video ka, wag yun, maghilabot ninyo. Wag yun mahitabo nga nagyaw-yaw ko. Bisag isabaan na ko sa inyong tingog. Unya karon nga nagkatakanta ko. Ha, magyaw-yaw ka, magpasingit ka. O sa may gusto yun mo? Ay, Madra. Nangagit ka? Ah, sulmon ka, takagwapa ko manghagit. Dire! Ha? Dire, animal! Dire, animal! Dire, ha? Dire! Dire! Ha? Maghilabot ka, magpasingit-singit ka. Magpasingit-singit ka. Naabot kitig barangay at nahikayon na. Kunyang akong bana, daan na nga may kalagot sa igsuon. Ana, may samot yun. Wa na sila maayong buot. Ang sitwasyon gud namo, gamay ra ang bayang among gipuy-an. Kay kapili ni silang mga ginikanan. O pulos na ginagkalisod. Duha siya mga igsuon na nagpuyo sa maong bay. So bali, tulo mi kapamilya nga nagpuyo sa maong bay. Pero nag-iyahay mi og kusina. Pero usara ang CR. Kining agaton. Di ba sulti ta? Oh, ano mang dili ni Andres? Kung sa man na? Usam na binunganga. Itabangan mo kuno ninyo nga ako asawa nga si Bikay. Nay, ang simod ato, masamot ka buliskan. Uy, sulti si mong sawa? Una nagsawa ni mo eh. Sa? Ay, pagsulting mo na ha? Kaya ko ba, wara ba di ko isulting nga dili mayo, bahin si mong asawa? Ano, ikaw di ka minaw sa kong sulti ni mo. Dili na tamo istorya, kaya makalalis lang taning kalikiha. O sige, maminaw ko. Usa man yun ang hitabuade. Kanang imo sawa, God. Sabotan na niya, mura magsuko kay na siya na mo. Kanta-kanta sa bladra sa mo, ah. Nagyaw-yaw siya. Sige siyang pasingit ang sulti. Pinadako pa yung tingog. Kinsam ko na di balain, anak. Kamu ba yung magkanta-kanta mo din na sa inyong bidyongkihan? Kanang imuhang sawon diha. Wagyo ibukan. Wagyo mo kadungog nga nagyaw-yaw mi. Wagyo mo badlong ninyo. Ya kami, gibadlong mi ninyo. Pasingitan mi. Sister man tayo. Oh, silig gamit sa kong asawa. Yaw-yaw na siya. Ingon pa niya, si Balandra ko no. Sayo ka yung nanaygon, bisag wapay Pasko. Saba-saba lang ko no. Di ko no, kamaong maikog. Ikaw ko no, ingnon anak, di ka malain. Pero inyo man kuno sang itapangan. Wala mo tapangi taon. Oy, ako'y gauwang nila. Tag-awar ko ko. Daghan kay ko kinaurasan. Aginis ko si mong asawa. Pero wanin ako panumbalik nga tungod kay ang akong toyo nga mahunong sila. Mauwaw tos mga silingan, oy. Badlong nga sa mo asawa nga di bang hilabot kay wa man may hilabot ninyo.
Nalain lang sad ko ba? Kay ingon man gud siya, inyo siyang gitabangan. Ang ano ko taon, umiapil pa ko, may sura ka ng asawa ni mo. Kadako ako respeto ni mo maguwang tika. Pero yung anang batasan si mong asawa, ngilad kayo. Magkagubot kita. Oh, ang katon. So kay ni adto wa nay maayong tinagdan ang maguwang ni Agaton nga sinoy Andres, pero kini akong bana bisag ingon ani lang ni siya, musukol pod ni og waiting kanay sa igsuon. Ay, naunsa pa ya mo itagda lang gud nas manoy Andres to. Kung na siya labot sa among away ni Bikay, maayo man na siya. Kada ra yung pakan nga si Bikay may problema. Di ano bitaw na ko siya sinungdan. Ibaw naman siya batasan niyang asawa. Laban mo siya. Patay may mo. Ano, sakit ang tiyan di siya matagan ako. Basta maayo nila ba? Isa na uy lain kaayo maguwang gud na Ay, nimo. pasag din na sila eh. Basta importante. Wala tamang utang nila. Wala tamang una. Wala tamang hilabot nila. Pasag din na sila. Ay, tuod ay nagasulti mo sa manoy nimo tuning. Oh, ano man? Ang problema to ay kay naabot na kuno ang pila sa kuryente, nya ganinang buntag gihatag. Gihatod ng disconnection, pabayran din kuno karon dayon kay dili kung dili ko na mabayran maputlan kita sa kuryente. Oh, wala na niya bayari. Mamatay pala ta. Kabayar man ta. Sila sa mga address mo ay padinglan nga. Wato'y bayad-bayad sila. Ay na istoryahin ng maguwang nimo sayanan ninyo. Kay maputlan ta awa na. Samot kita kagubot ini. Gipatawag ta mo Andres, no? Andres, Agaton. Kaya gusto ko kung sayo ang taning problema, ha? Putlan na natas kuryente. Nadawat na ko nga ang disconnection letter ganang buntag. Tinood gini. O, pabayaran ka ron. Inoon ginanoy. O, tinong sa mamakakak ko. Kaya, dili pa ba dito putlan na kuryente na? Wala problema ba? Putlan na nata. Noy, ako, bigay ko yung palta. Kada abot sa bill. Pilay bahin. Ako yung bayaran. Muhatag na dayon ko. Ay, lagi. Pero, ikaw, Andres ba? Saan taman eh? Ito kabuhan nga, wa mo muhatag. Wa sa din ninyo tapli una dia. Bawo bitaw mo, may kwarta. Bawo yun mong glisod mi. Ay, kay bawo masaga nga parehas man taon ta naglisod. O, ron sa, nga wa may hiyahay na to. Ang ato lang siguro na to ang tubig o kurinti. Kay kinahanglan kayo nila to. May mga bata, good mo. Sao lagi na ako, pagbayad nga wamang ko'y kwarta. Kamu na, aman mo. Tapli lang una ninyo. Total, bayad mo bitaw ko, anak. Biyaan niyo eh. Asa mo itapal, anak? Nga nagtapal ka di ko ron sa kag-agaton kay naggamit na ko. Oh, dili na ninyo taplan. Aputol na. Sa nang istoryahay noon, oy. Basta kayo ako'y kwarta, de. Wag. Ikasabutan na lang namo ni Manoy Tunyi nga tapla lang sa namo ang kang Manoy Andres para lagi di maputlan. Ug misaad si Manoy Andres kang Manoy Tunyi nga bayran lang nila karon inig sweldo ni Manoy Andres. Yan sa naman dong, sweldo man gid gahapon ni Manoy Andres. Ibayad sila, tapal sila sa kuryente, ha? At naman ito niya, si Arman ningil ato. Karon magang sweldo nilang gisaad. Iti ra kanta ng kanahan nga baga kay simod, murarabag nakabayad sa kuryente. Kapaya tingali ito eh. Sulduhan, mag-apos man eh. Ay, paita. May klaro ikasabot, oy. Oh, Hala, Ang mo saan? lah. Iba naman mo dito, nun kayo ng kwarta. Dito naman kwarta, nga usama mo. Ay, nagpaninghag, ninghag bayab ito ara. Rusa mo na, piki mo kayo ko. hala, dong, dali adto dong, adto. Basit magpatay itong mga isuon mo. Bakit yun? Sukong nun mo paningla na unta nga mamalay sa atin nyo. Ay, sabta sa sige, labig sabot ninyo, unsa ba taon mo, ay. Ngano man mo, ha? Ngano mo? Hanggaw mo nito, ha, unsa. Siya rin bisaan ka karon siyang sinduha mo bayan. Kanya, paninglan, masuko. Ang ritsong sa paninghag, unsa. Unsa, ritsong paninghag, unsa. Gitanong kang istorya, ha? Ang imong asawa ang akong gisultihan.
Ingon mong kusbik kay nga nagyaw-yaw ka dito, nasuko ka. Bidaw, kinsa may di masuko ka. Iritsom na kong ingon nga, wa ko na may kwarta. Ha? Wa pa ka ko kasulti, ginana ko nga, wa ko may kwarta, wa may kwarta. Wa bitay kwarta. Wa may kwarta, pero nangumpray mo kasawa. Ay, naon sa, pagsulti lang mo di mo bayan. Oh, ikumpaya na na. O di, ay, di mo mayan. O sige, kay, di ba ka mayan? Sige, ipaputol tali kuryente. No ito, Jeng. Giputla ni Manoy Tunying og kurente sila si Manoy Andres ug nagkasabot mi si Manoy Tunying nga magpataod na lang sa amo, maglain mig meter. Mao to nga gilihok dayon namo matauran og lain meter nga di na mag-connect sa ilang Manoy Tunying. Ay, puta, paya, gambay ang tangin, kupot mo kayo. Kana mga asawang Manoy Andres mo'y gadas gubot. Mamalhil pa lang unta na sila. Asa ko na mamalhin. Pero sige lang, tanaw na to og asa sila kutob. Karon nga wa na sila kuryente. Nya kamo nakapataon na mo inyong kagulingong meter. Ha, ayaw na gyud na ninyo pa yung pakunikat sila ha. Bida kay magsugpag yung paningil sa kuryente anak. Oh, di gina mahitabo Manoy. Puslan mga igupa nila ang may natong relasyon ini. Bahala sila oy. Wa bitaw mi mangayo anak nila. Ay, ako man looy ni mo ni Andres ng kalakiha. Utropod na. Di kay mo disiplina kasawa. Tanaw na to. Kita bitong katag na ron. Wa pagid kapataon sila sa Manoy Andres ug ilang kaugalingong kuryente. Mao to nga mihangyo sila ni Manoy Tunying nga mutap, mubayad lang kuno sila. Unsa man ay mihangyo sila nga muta? Nya sugot ka. Wow, sugot ko taon. Bahala na sila. Busa ka mo, no? Ayaw dyan mong sugot. Aron, mamahawa na sila din kay. Sambok na kaya na sila din Nay, ang bagag simod, wa na gawas-gawas. Mauwaw tingali siya mga silingan. Nga ilaharay wa magsiga, naglamparilya na lang. Pero ang bagag now, ay mo padungog-dungog lang gihapon. Ay, ilan na niyo paminawa. Total, ibaw na mga masilingan na kasi batik batasan. Daghan man nagkontrato mga silingan man ay. Luoy lagi kinas Manoy Andres. Tuod man milabay ang pila ka adlaw, nakurat na lang ni nga misiga na ang ila. Manoy, sikap na ginihila. Pataod sila kurente. Ang butoy nung sa. Huwag ko bantay nga, may mani nga taga-biko. May tap siguro na silingan na ito mo na Kinsa gutong silingan nang musugot nga, pulos mo na kontra niya atong silingan. Basig sa inyo, Manoy. Ay, amat god, unsa. Nungawa sila kurintin ako. I-off ko nun ang plangka niyo Manoy. Mapaong galing ng ila ha. I-off ni mo. Klaro, kay may tap na sa inyo. I-off ko no. Iop naman ako. Pero sige ka, magyapong ila ha. Asa silingan na tingay sila magkulit. Pagka-agid ay face ang bayhana eh. Time pa. Dung, wa ka na sila mo tops ato? Sabi to, gaton. Kalang paunga sa gulo ng inyong plangka, bi. Huwag mapawang ba ng ila? Oo Manoy. Si Bibi ito, gaton. Pag ako ng plangka nyo. Ya ako na may mga laki nila. Paungo na ako. Pawang ba ng ila? Pero man Lagi. sa I-off na ako. Ay! Hala, brown out! Napawang ila nung. Bibi, siga ako nagbalik. Niya Noy. Ay! Salamat! Sige, nagbalik. Sika man ng ila. Yate na ni. I-off na ko sabi. Kanya paspason ako. Kanang murag series. Ya. Ay! Brown out! Ay, sige! Brown out! pag-ibig na may gamit. Wala na dito ko. Tumigo. Animal, mga kawatang kurente! Dito ko update. Dito isa. Perting lagutan sa kung bana pagkahibaw niya nga diri di ay mitap sa amo o kuryenteng iyang maguwang nga wa magpahibaw. Mauto nga gikiha sila sa kung bana dito sa barangay. Pero nahusay ra sila. Pero gikasapan sila sa kapitan nga dili maayo nga mutap kay illegal ang ilang gibuhat. Kuya og mo'y hinungdan nga masunog. Giwarningan sila nga og muusab mapriso gid sila. Unya wala mo damha nga mikalit lang og abot ang ilang kinamagwangan nga tuwa magpuyos Manila. Maayo ka di, bakasyon ka di manang. Aray lata mo ni Hapon Riz bay. Ay, salamat nung agaton. Manang, kumusta naman ka, Manang?
Ang mga bata dito, okay na sila? Ay, oo, okay raman. Nya, nang dugay ka din eh. Ano sa makamuli? Nga naman, papaulion ako ni mo. Kuan, dito, ha? Andres, papaulion ako ni mo dito. Di, untahan na lang ko ba? Oh, okay. Sultihan ta, mahaon sa akong tuyo din, eh. Ni ako, kay nabalitaan ako dito, o sa ubaning yung mga igsuon, nagubot ko no kaayo mo nga, he. Huwag may problema. Huwag may problema na mo nga nilang. Ilom diya, Andres. Dili ka makalimod na ako. Kaya na ako'y gisugo nga taga dinhi nga tuwa magpuyo sa amo. Ako siyang gipapanii dinhi pag uli niya dinhi sa atong dapit. Ug maoy akong nahibawaan nga gubot kayo mo tungod lang sa kuryente. Uunsa pa na. Muangkon man mong sa dili nahibaw na mi. Ug ang uban atong mga igsuon. Unya isip ka magwangan ninyo. Kung dili man gani mo mag-usap sa inyong batasan din magkagubot lang gihapon mo, nasabutan na sa atong ubang mga igsuon nga ibaligya na lang kining bayog yuta og mag-iyahay na lang mo. Maura ni bugtong paagi nga dili na mo masamok. Og pila may halinon aning bae, bahinon na tuta na maligsuon, baligwaw kabuok, o bahinon sa waw ka ang halin. Maura na ibugtong paagi nga magmalinaw na mo. O, sa man uyon mo. Babalik ko din sa sunod simana aron pagpangayo sa inyong mga desisyon. Usa lang ka simana. Uyon gid untang akong bana nga ibaligya na lang ang bayog yuta para wa nay samok. Pero ang iyang gikabalakan nga basig mo samot mi kalisod kay pila ra may halinon anang bahay nga di man kaayo na nindot baya. Nya pila ra gud ka square meter ang maong yuta wa gani kaabot gatos. Ikaduha daghan kay ming managsuon nga magbahin. Pila ra may mabahin. Pagkapalit ka mig bagong bahay, adi yun. Mo ni naglibog intaw ng akong bana mao nga tabangi intaw man ninyo gunsaon ni pagsulbad. Uy, unsa man og kamo ang pasultihon? Balandra. Hello, Ate Pres! Good morning sa tanan. Oy, good morning di Heidi. My God, love. Oh, ako pa kamustaon si former Kapitan Jun Ramos Ate Pres. Kumusta ka diha kap? Ug sa imong mga tao dihang nabuhat sa imong Miguel, kumusta at kumunta na? Atong sender Si Balandra. Oh. Hindi sa gano'ng Balandra. Ang katulad problema sa kuryente, mao ba? Oo, katuyang. Balandra. Gubot kamay kay balay, gubot kayo. Kaya magsuon na sila, Gulyat, no? Mo nagsuon. Ngayabot ang ilang kamagwangan kas Manila, ibalik na lang sa Taylopan. Baligya ang bahay nga ko Ano, kuno may kabot og kanang 80 square meter kamay kay Ate Pres. Kamay ra, katong ilang kuwan, kwarto-kwarto lang. Kwarto-kwarto. Oo. Kwarto-kwarto, kana namin na bitaw. Ang kaning problema sa kuryente, common kayo na. Kay dunay among silingan nga, babayron sila og 600 pesos kada buwan. Pero kay nitapra man sila sa silingan, tagwahan sila kuryente, gabi ira, adlawa. Imo siya, ganun pabayron man ni og 600 nga adlaw di man mitaga kuryente, gabi ira man. Gamay raman tanang minimum. Kaya mga ingon ana ba nga, room 1, room 2, room 3, nga contribute mo na imong bayad niya. Pero tingali, Gubot kayo. kung sila konsumo, na sila ref pa doon, TV. Wa in town. Oh. Kaning ingon ani, gubot kay ni common kay ni mahitabo nga kanang inigbinayaray na magtudtod. Correct, oo. Eksakto to ingon silang maguwang nga ibaligya unya mag-iya na sila. Kaya inana, mas may nana. So, ako nagsuway sa kuha natin, Pres, katong gikan mi na sunugan, paghuman sa among sunog, nakaabang mi dito sa may dapit sa Bulacau, something yes, Bulacau. Karon giilisan og gikuanan may laig nga meter kanang sa meter. Oh, ang ako mabayran ato kada buwan 3,000 kapin, 3,000 puso, 3,000 lipi. Oh, so sa lang ang kwarto. Ang nakasipi kay gitagaan ang ato sa babae buutan sa taon siya kay ang iyang sulti nga o pila excess sa kuan, kuryente mao rin yung bayran. O na kay Kay St. Peter. oh, bautong gibuhatan mi atong sa Peter. Gibuhatan mi nya wa kabantay itong nagbuhat ang butkit sa atong pangalan atong tawana. Wa siya kabantay nga nagistorya na mi atong kuan. Katong gabantay gyud sa among abangan murag landlady na mo. Karon kay gibuhatan mi sa Peter sa gasugo ni ato ang among sa Peter to sibil pot hapit ni 4. Karon si katong babae ni doon ako siya. Dong dara ang bayad sa sugao 2,000 size. Ang excess ani maoray yung bayran. Nangutan ako dito, ngano man nga, Nabulog ang ka among bayranan dito, kay giingnan man mi atong usa ka tawo siya. Ang inyong bayran, 3,008, ana. Nya dito sa main gyud nga bayranan, 2,000 size ra kapin. Sa ato pa,
exist ang imong samot kagamay kang exist ra. Dili, gamay nga, 3,500, 3,800 ako gibayad ato Diba? niya. Ang tinuod nga nahitabo ko wa pa mabuliyaso, gamay ra gid ang imong. Gamay ra. Pero nakabayad na may tag 3,000 kapin. Ano man kuno to? Ang buot giun sa to niya pagpaagi ka. Kami gipabayad sa tanan tingali. Mura ginana kami gipabayad sa tanan. Ang nasipyat lang kay nakahatag siya ng wato sila magkasabot siguro sa duwaway siguro palusot na to atong usa Pero ka kung laki. kada na kay submitter lan, Gulyat, mabasa man dito pila. Siya mo reading lagi. Ay. Di lang. Oo. Luto Macau na. Kuan to gikuan ka mo ato gi pangwarta. Siya mo reading nga mo na. Ang kini po nitabo atong problema bitaw nga kanang ingon mo tap. Di na napit mo sa Rodriguez kanang naang wa may makahimo pag tap kay mo tap gani automatic mo patay. Patay. Mo patay tanang kuryente. Oh. Oh. Karon na babaw kadang babaw na meter at press. Dapat Sanay tayo. mo na. Basta na igili mo tap. Brown out to tanan. Mubuto. Oh, mo na may ano kinsa kay nahitabom ko na sa amo. You know, aron way tik. Oh, nahitabom ko na sa mua diha sa una dili ko maghisgot og kinsa. Kanang daghan kay mo tap na nga ang uban nakamulta og 20 mil, 30 mil kay kanang mo tap ba na. Illegal man. Illegal yun na. Dugay naman na. Dagan kay mo tapo. Damo mo koy makaingon sunog at press. Oo, kay dagan na kayo ang kuan ba? Nga nugarit na diri ni Balandra, eksakto man nagingon silang maguwang. Na ibaligya. Oh, aron wala. Aron way samo. Oh, iya na mo kuan masa mo. Oo. Pero wala man sila ina nga papawaon sila sa pwesto. Gingon ba? Oh, pawaon kay Ibaligya ba tanan? Ila may yuta og bay. Ila man na. Mao na ikalgul ang tawon to. Okay, Kapalit pa ka taon sila. Correct. Pero kanang ta ilang kuanon nga iyahay sila kanang pataod lang og Oh, kada inyong meter. Ano na lang yun, pataod na Sa sa tagtaod og meter na to sa suga. Oo niya, ilang tubig. Oh, ilang Ana. ingnon lang dito sa electric company nga buhatan na to pre ana karon dito na imo tap mo buto automatic. Inana. Ingana na lang. Aron way makatap. Para wagi problema. Tinuod og gamay raghalin, liso ra gyud kayo kung Isa dati press. Oh, May butang na to. Bahalin og mga kadang 80, mahalin na siguro ng mga milyon kapin, di ba? Karon sa dahas balay, mga milyon kapin. Unya, pila ka buhok sila. Oo niya, ang Tulo sila daghan man din sila no. Oo niya, ini ka magbaligya. Mangita na mo po ka giyuta. Mangita na po. Asa na mo po ka mangita. Pila may kanada ka pila na malay inyong mabilin og magbahin-bahin mo tag 10,000. Bisa siguro tag 50 mil sila. Te press lisod pag pagitag. Pa, di gyapon. Why ang kaling- kapalit ka? Ang kining gisulti silang kamagwangan, eksakto man eh. Pero para nako, para legal gyud ang kasabutan. Pero kung pila nagpuyo atong bay nila, pila ka magsuon, katong ubang man nagsuon ta sa Manila. Ang for biya kay nga to sa uban kay wa biya magkapuyo dito, Tinuod di na, ba? Kay kuan man to sa kadaghanan man to Murag bilang kumun mo pasabot. Kumun man. Pero murag akong nasabtan nga katuro ilang man nang ito sa Manila. So siya may Kaya oy kay ni man siya nga Ang uban na to, nagkasabot ng mga igsuon nga ibaligya na lang. ang maayo ana kanang ipaagi na nila og dili sila mo adto sa barangay kinong mas maayong nga mahusay baro do nag legal nga concrete nga kasabutan. Oh, mo tana ba sila ka abogado? At least kanang dili na sila magsigaaway. Kada sa abogado nga pro bono. Unsa nga? Singan? Pro bono ba? Mao na way bayad kanang pro bono. Mao na kang Mayor Edgar Lebiria. Pro bono na iya kargado sila to ni Rupil pro bono na ila tipres. Kanang mga mulaban og kaso nga dili pabayad. Ni mayo din sila nga di pabayad. Adi ba kanang mga nya bingo nya mato ka abogado nga dili pro bono dako magkagbayad. Basta Basta mainana. ang abogado ha mo na ilang kuan nga pro bono sila. Oh, Saman. dili ngana man sila kanang laban sa abogado nga dili pabayad magitawag na ilang pro bono. Amigo tingali lan. Daghan daghang mga abogado nga kanang sa Mao nang kanang mga abogado nga unsa na kanang Pau. Oo, Oh, kanang- mao na mga pro bono man na sila. Oh, yeah. may inana nga mga abogado Pero dili. bayad gyapon tingali na. Oy kay Naay uban mobile pero kada si bayad Mayor tingali. Edgar Labilla at Preswa ginaya kanang tabang ra ginaya. Oh, di ay. Ana na lang para mahusay. Para mahusay wala labad inyong Mm. Oh. Ana na lang. Oh, pero ay sabot-sabot ay para kung magkahusay mo may tingali buhatan lang og laing meter ba tag sa tag saron ato ra gyud mo dito. Mahimo sa dog kanang mahimo sa dog budangop sila kasulatan nga nagyud sila kasulatan ka lan. No, Pero di man na mabaligya kung dili mo pirma ang tanang magsuon. Mao lagi Di mo na mabaligya. Oo. Mana kung ang katong sila Balandra kung di mo pirma, di gyud na makuan.
Oh, kani amo suggestion lang ni mo, ma'am, no? Okay, wa man tay kalibutan Dili ni man kay gyud may legal abogado, man. dili man may mga kuan. Mas mayo gyud nga mahusay mo. Maduol mo. Hindi ka katuog og tarong ingon ana oy. Pero ugwa na ti pres sakto to imo ti pres nga patao na lang mugtag sa tag Sa sa kami Ito para dili mo mapahawa diya kay asa mo mo O paduol. nya si Andres kini mo gyud mo pagguwa siyang kwarta sa una nimo. Mao lagi. Prima ng Andres oy. Hala na sa Kaya salamat ang pagkakataon tulumanon.